Kay kunta ang Ginoo uban sa mga bagong awit, ang kalipay tayo singgit, ang Ginoo ang labing higpit. Kay kunta ang Ginoo uban sa mga instrumento, ang kalipay tayo sayaw, ulang adlaw. Tukugan ang gitara, ipalalog na ang trompeta, ang Ginoo sa gugma, pasalamatan ta. Tukugan ang gitara, ipalalog na ang trompeta, salamat Ginoo sa imong kaayo. Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang mga martir San Andres Lunglak Pari og mga kauban ang martir didto sa Vietnam. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, mangayo kita sa pasaylo sa Dios aron maandam kita pagsalmot nining santos nga misa. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, sinugdanan og tuboran sa tanang amahanong pag-amuma, giampingan mo ang mga balaang martir Andres og mga kauban diya sa pag-ulong sa krus sa imong anak hangtod sa pag-ula sa ilang dugo. Pinaagi silang mga pangaliya, dasiga kami sa pagpakaylap sa imong gugma diha sa among kaigsuunan, aron ang maila namo, maila kami nga mahimo gayud nga tinuod mong mga anak. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang sinugdanan sa basahon no propeta Daniel. Sa ikatulong tuig sa paghari ni Joaquin sa Huda, misulong sa Jerusalem si Nabucodonosor, ang hari sa Babylonia, o gilikursan niya kini. Gitugyan sa Ginoo si Joaquin ngadto kang Nabucodonosor uban sa mga galamiton sa templo sa Dios. Gidala niya kini sa Babylonia o gibutang sa templo sa iyang Dios sa tipiganan sa bahandi. Unya gisugo sa hari si Aspinas ang pangulo sa mga Yunoko sa pagpilig mga batanong lalaki nga mga Israelita nga kaliwat sa harihaanong banay. Kinahanglan nga sila gwapo, maayog panglawas, edukado ug daghag nahibaluan, hait ug salabutan ug may katakos sa pag-alagad sa palasyo. Gisugo usab si Aspinas sa pagtudlo kanila sa pagbasa o pagsulat sa pinulungan sa mga taga-Babylonia. Adlaw-adlaw, gihatagan sila sa hari sa iyang gayong kalanon o bino. Mulungtad og 3 ka tuig ang ilang pagtuon ug sa pagkatapos ni anang panahon na,
Kinahanglan, muatubang sila sa hari. Pipila kanilang napili mao si Daniel, si Ananias, si Misael, ug si Azarias. Gikan sa banay ni Juda. Apan si Daniel, dili buot nga hugawan, niya ang iyang kagalingon, pinaagi sa pagkaon ug pag-inom, sa midulot, gidulot kaniya. Busa, gihangyo niya ang pangulo sa mga yunoko, nga tugutan siya sa dili pagkaon o pag-inom sa gidulot kaniya. Tungod sa panabang sa Dios, gikaluy-an si Daniel sa pangulo sa mga yunoko. Apan giingna niya si Daniel, nahadlok ako sa akong agalon, nga maoy nagbuot sa imo kalanon og ilimnon. Kung makakita siya nga mas niwang ka kaysa mga batanon nga imong gitalirungan, mamilagro ang akong kinabuhi. Unya, mingon si Daniel sa pagmayordomo nga gitudlo sa pangulo sa mga yunoko, aron magatiman kaniya ug sa iyang mga higala. Sulaye kaming imong mga sulugoon, sulod sa 10 ka adlaw. Hatagi lamang kami mga utanon nga among kanon, ug tubig nga among imnon. Unya, tandia ang among panagway ug ang panagway sa mga batanon nga nagkaon sa harianong pagkaon. Ug sumala unya sa imong makita, buhata ka namo ang imong gusto. Misugot ni ini ang yunoko. Tapos sa 10 ka adlaw, nakita nga mas maayo silang panagway ug mas tambok kaysa tanang batanon, nga mikaon sa harianong kalanon. Busa, wala sila daliti sa mayordomo ug harianong kalanon, kundili mga mautanon na lamang. Kining 4 ka batanon gihatagan sa Dios sa tanang kahibalo o kaalam sa pagsabot sa mga basahon, o si Daniel gihatagan niya hiyas paghubad sa mga pananawon o sa mga damgo. Sa pagkatapos sa 3 ka tuig nga maoy tagal sa hari nga patubangon na sila kaniya, gidala sila sa pangulo sa yunoko ngadto kang hari na Nabucodonosor. Nakigsulti ang hari kanila, og nakita niya nga walay sama kang Daniel, kang Ananias, kang Misael, og kang Azarias. Busa, gimhimo silang mga alagad sa hari, ug bahin sa kaalam ug panabot, iyang nakita nga ang ilang kaalam napulo kapilo kay sa kaalam sa mga salamangkero ug sa mga may anting-anting nga sakop sa iyang gingharian. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Himaya ug pagdaig hangtod sa kahangturan. Himaya ug pagdaig hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw o Ginoo, Diyos sa among mga katigulangan. Angay ikaw daygon ug bayawon, labaw sa tanan sa kahangturan. Ug daygon ang imong balaan, ug mahimayaong ngalan. Angay daygon ug bayawon, labaw sa tanang katuigan.
himaya pagdaig hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw diha sa templo, sa imong balaang himaya. Angay ikaw daygon ug bayaw, labaw sa tanan sa kahangturan. Daygon ikaw diha sa trono, sa imong gingharian. Angay ikaw daygon ug bayawon, labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya o pagdaig hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw nga nagadung-aw ngadto sa mga kahiladman, gikan sa imong trono diha sa mga keruben. Angang ikaw daygon o bayawon, labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya o pagdaig hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw diha sali sa kalangitan. Angay ikaw daygon o bayawon, labaw sa tanan sa kahangturan. Sa kahangturan. Himaya o pagdaig hangtod sa kahangturan. Isugid mo, Diyos, kay maminaw ako sa mga ipamulong mo. Alleluia, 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 Alleluia. Isugid mo, Diyos, kay maminaw ako sa mga ipamulong mo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Nakita ni Jesus ang mga dato nga nanghulog sa ilang mga gasa sa panudlanan sa templo. Nakita usab niya ang usa ka byuda nga kabus kaayo nga naghulog og duha ka dako, og miingon si Jesus, "Sultihan ko kamo nga kining kabus nga byuda labaw gayud og gikahatag kay kanilang tanan. Kay ang uban naghalad man sa ilang mga gasa nga sobra na sa ilang bahandi. Apan siya, bisan pa sa iyang kakabus, mihatag sa tanan nga iyang gikabuhian." Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ang matag Hudiyo adunay obligasyon nga suportahan ang temple, ang ilang simbahan. Ang matag Hudiyo muhatag gayud sila og suporta aron ang simbahan ma-maintain, aron ang ilang templo dunay mga panginahanglanon, mao kini nga aduna sila'y every year muhatag yun na sila og ilang contribution. Karon napansin ni Jesus nga ang mga dato nang hatag dinagko nga amount, walay problema. Kung dinagko nga amount, no problem. Ang byuda usab mihatag og gamay ra gyud kaayo kay duha ra ka dako, but for Jesus it's not a problem. Walay problema kung dako imong ihatag o gamay ang imong ihatag. Asa ang problema?
Ang mga dato parang wala nay bili alang kanila tungod kay mihatag sila og sobra sa ilang panginahanglan, sobra sa ilang mga gikinahanglan nga gamiton sa ilang kinabuhi. So parang there's no value anymore alang kanila, no value sa ilang gihatag to the temple. It's because it is an extra. I don't need this anyway, just give it to God. Ang byuda, lahipod, kay iya, wag yun say extra. Kulang pag yun unta, apan miingon siya, for God, I'll give this. So, difference, no? Ang dato, may hatag, dinagko nga amount, but it has nothing. It is nothing for him tungod kay extra. I don't need it anyway. Ang byuda, I need this. I badly need this. But because this is for God, I'll give it. Kihatag niya ang tibuok nga iyang kabuhian. O ang gikahimutan sa Dios, dili ang paghatag sa dato, kundi ang paghatag sa byuda. Dili ang amount ang importante, kundi kanang gitawtong sense of sacrifice. Giving is a sacrifice. Whatever amount, how big, how small, you give it to the Lord with a sense of sacrifice. Dunay usa ka pamilya, taga-upon ra po ni sila, sa Lapu-Lapu. There was a time nga ang ilang pamilya, hard up yun kayo sila sa ilang panginahanglan every day. And then it was September 8, birthday ni Mama Mary. So nanimba ang magtiayon og miingon ang asawa ngadto sa mahal nga birhen nga, ako man untay muhatag nimo og gasa kay birthday man nimo karon, pero wa man gyud koy magasa nimo kay 20 pesos naman lang yun yung among kwarta unya, wa pa gyud mi kanang pagkaon. Unya pag abot na sa halad, mangulikta man ning mga MUGC, si kulikta. Mingon ang iyang asawa nga, ihatag ng 20. Mingon ang bana, sakto ra ni makapal tug usa ka kilo nga bugas para atong makakaon at og mga anak nato. Unya, kaduol naman ang kanang MUGC nga mangulikta, mingon ang asawa, ihatag lang guna kay birthday ni Mama Mary. O ihatag nila ang 20. Kunya karon nanguli sila, namaktas na lang sila kay wa naman sila iplitipod. Maktas na sila pagabot silang balay. Ito na ay gamay dito nga kanang ilang madungag mao to. Pagkaugma sa iyo, adunay naluktok sa ilang pultahan o giablihan sa ilang anak. O sa pag-abli dito adunay usa ka tawo nga adunay dala nga envelope o giingon ihatag sa imong mama. Pagkaron pagbukas nila dunay kwarta 8,000 pesos. Unya, miingon ang katong maong babae nga, iuli na nga to sa kuhan, katong maong tao, iuli. Apan ang tao, miingon nga, natong gabi sa September 8, nag-ampo ko, and there was a voice telling me, give money to Nelia. Give money to Nelia. And that was also the time nga nanimba sila, og nangayo sa mahal nga birhen, misumbo nga wa nagyud mi kwarta. Pagkaugma miabot ang grasya. Kana bitong muhatag ka nga na ipagsalig ba? Kini I need this to buy 1 kilo of rice. But because of you, God, because of you, Mama Mary, I give this to the collection bag. Og ang panalangin sa Ginoo moabot. Mao na nga ang kining byuda gikahimutan ni Jesus tungod kay mihatag siya nga adunay pagsalig ug paglaom. Ang dato mihatag wa na say sense of sacrifice tungod kay this is an extra, I don't need it anyway. So mga igsuon sa atong paghatag sa Ginoo, nindot nga kanang mabati nato nga adunay sense of sacrifice. Whatever you give to the Lord or to His people, there is a sense of sacrifice in the name of God. And God knows, God sees us whatever we do in this way. Manindog kitang tanan ug atong ipadangat sa Ginoo ang atong mga pangaliya.
Magmanggihatagon kita diha sa atong mga pag-ampo alang sa uban, agig tubag ngadto sa Dios nga sa walay puas, nagtanyag kanato sa tanang butang. Moingon kita, manggihatagong Dios, panalangini kami. Manggihatagong Dios, panalangini kami. Nga isip simbahan, magmanggihatagon kita sa pagpaambit dili lang gikan sa atong kaabunda, kundi gikan usab sa atong kakabos. Magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios, panalangini kami. Nga ang mga opisyal sa publiko mahuhaas gikan sa kakog ug sa pag-abuso sa gahom. Magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios, panalangini kami. Nga ang mga byuda, ang mga nag-inusarang ginikanan ug ang mga ilo mutubo diha sa kasantos ug mapanalanginan sa gugma sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios, panalangini kami. Nga ang mga masakiton maghiusa sa ilang mga pag-antos ngadto sa mga pag-antos ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios, panalangini kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo ngang halang din pilo kamo mot og Diyos siya ni pari mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios, panalangini kami. Nga ang atong mihalin na nga mga paryente o kahigalaan makadayon na ngadto sa tunhayng puloy-anan sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Manggihatagong Dios, panalangini kami. Lagi itong amahan, paminawa ang mga paghangyo sa imong katawhan sa mga grasya nga among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, di man sa mong gugma, sa gukwaw sa dusa. Kining pano, kining bino, kinamat sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliya, ihatag na kanamo o langit mong rambahan. Sa tanan panalangini, sa kadawat panalipdi. Ang mahal mong alawas, ug bilihon mong dugo, imo ang kaluwasan, kinabuhi sa tanan. Mga igsuon pagampo kamo rin kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o pahimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Amahan nga labing balaan, dawata kining among gasa sa among pagpasidungog sa mga pagpasakit sa mga martir sa Vietnam, taliwala sa mga pag-anto sa kinabuhi, tabangi kami sa pag-ulong kanimo o sa paghalad sa among kinabuhi nga makapahimuot kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanulay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kayang imong mga santos nga mga martir, San Andres Dunglap ug mga kauban, sa pagsunod sa panig-ingnan ni Kristo mihalad sa ilang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan.
Ang ilang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga nagalig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili katong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Og busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, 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 Ginoong Diyos kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana, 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 Hosana sa kahitasan. Daigulang naganhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Hosana, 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 Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron sa pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manuluwas sa kalibutan nga naglugos ka namo, pinagi sa imong krus ug pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ning paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok nga kalibutan, himo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo, og sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila og ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy ikaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos, uban ni San Andres dunglak og mga kauban nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo nga imong anak.
pinaagi kaniya, uban kaniya o giha kaniya, gihatag nga kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Magampo kita sa atong langit ng amahan, gamito nato ang mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Amahan na mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita ta ang panag-igsuunay. Cordero sa Dios nga nagawag ta sa mga sala, sa kalimutan. Kaluy kami, matagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, ania ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit sa iyang bangkete. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo, apan ni pamulong lamang og mamaayo. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus,
Nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Ihatag sa Diyos, dul kaniya kay mamatid siya, ug salig sa iyang gugma. Sa tao gipapas, pasaylo gugma, gihatag sa Diyos. Dul kaniya kay mamati siya, ug salig sa iyang gugma. Inamoy tanawa ang Diyos mamatia, kanunay magari siya. Hinaut Ginoo imong pamatio. Magampo kita. Kami nga gialimahan sa usa ka pan nga among gidawat nining pangilin sa mga balaang martir. Nangamuyo kami kanimo Ginoo nga magpabilin kami sa imong gugma o pinaagi sa pagpailob makadawat kami sa ganti sa imong gisaad. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Nasaulog na ang santos nga misa, lakaw kamo dalha ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.